Wala nag-guarantee ang Dios og usa ka kinabuhi nga hayahay. Wala sa nag-guarantee kinabuhi nga hatag tanan nimong gusto. Naggarantiya sa kinabuhi nun nga ligon taliwala sa problema, malinawon taliwala sa kagubot, madaugon taliwala sa mga pag-atakis kaaway. Muna ang mga biblical character, Bible characters from the Old Testament gato sa New Testament, gamay ra kay ang mga tao nga naa sa tag-as ka posisyon. Pila lang, David, King David, King Solomon, the rest, mananagat, panday, mga gireject sa society, mga tao nga walay grado, ultimo lang ang mga tao, dili dato, walay naabtan. Pero, dato kayo atubangan sa Dios o nahimong malipayon sa ilahang kinabuhi. Once makinabuhi ka sa kabubuton sa Dios, naa ka sa pinaka-safety nga dapit. Naa ka sa pinaka-secure nga lugar, naa ka sa pinaka-well-provided nga area sa imuhang kinabuhi. Ang lugar nga naa in line sa will sa Ginoo. Now si Christ ningon siya sa Matthew 22:38-39. This is the first and great commandment. Again, ang akong basahon karon ang greatest commandment nga gihatag ni Christ. Love the Lord your God with all your heart, soul and mind. And the second greatest commandment, 9:39, you shall love your neighbor as yourself. Abi nimo ang ma-focus nato dinhi ang pag-love lang sa neighbor. Pero kahibalo ba ka? Before ka ka-love sa ubang tao, una sa nimong i-love imong kogulingon. Dili ni selfish nga love sa mas gitudlo sa secular. So kung giunsa nyo pagtanaw imong kogulingon, inana pud ka mutanaw sa ubang tao. Dili problema kung i-love nimo imong kogulingon as long in line na siya sa biblical nga standard. Ang pag-love sa imong self, it means nga imong gitagaan og proper nga self-image ba imong kogulingon ba? Dili ka self-defeated ba? Wa ka nagunahuna og mga butang nga dautan or negative sa imong kogulingon. Imong giatiman imong kogulingon sama sa pag-atiman sa Dios diha nimo. Muna'y pag-love sa imong kogulingon. And once dili ni mo na masabtan, unsa ka, lisod pod i-deal sa ubang tao. Muna lisod i-love ang ubang tao kung una sa tanan, wala ni mo gi-love imong kogulingon. And dili ni mo ma-love imong kogulingon hangtod nga dili ni mo ma-receive ang love yun sa Dios imong kinabuhi. Kay una tang matudluan sa gugma sa Dios kung natay personal gyud nga experience sa iyang gugma. Muna bisag unsaog sagit sa tao dias sa dalan, asa nang gugma? Numdumos kanta, where is the love? Para nilang solusyon sa war sa Middle East, love. Ang solusyon mahunong ang mga street children, love. Ang solusyon wa ni mga broken families, love. And everywhere ginasagit ang love. Pero nganong ang tao sige tudlo aware about love? In fact, grabe kayo ka-emotional ang tao sa tibuok kalibutan. Nate Valentine's Day that talks about love. Na Mother's Day, love. Na Father's Day, love. Grabe ang education sa kalibutan about love. Pero nganong guba-gubot ang kalibutan? It is because lahi ang love standard sa secular o ang love nga gikan gyud sa Dios. Ang gugma nga gikan sa Dios mao ni mo unite, mo ligon, mo hatag og kalinaw. Pero ang love sa secular tangman ra ni sa atong hunahuna. Dili gini kasaligan nga mahimong foundation sa ato ang kinabuhi. Mo nang dapat nimo ma-experience ang gugma sa Dios aron masabtan nimo unsaon pod ang paghigugma sa uban.